Giduha ba nimo ang higanting libyatan, pinaagi pasol, o mabitik mo ba ang iyang dila pinaagi sa pisi? Magawngan mo ba ang iyang simod? Kakawitan mo ba ang iyang apapangid? Manghangyo ba siya kanimo nga imo siyang buhian? Magpakiluoy ba siya kanimo? Makigsabot ba siya kanimo ug musaan sa pag-alagad kanimo hangtod sa kahangturan? Ipakasama mo ba lamang siya sa imong binuhing langgam sama sa usa ka butang nga imong ilingaw sa imong mga salubuong babaye? Mag-ilugay ba pagpalit kaniya ang mga negosyante ug hiwa-hiwaon kini aron ibaligya? Malukok ba nimog sapang ang iyang lawas udotlan bagpana ang iyang ulo? Hilabtis siya ug mutagam kagayod. Dili mo gayud kaya makalimtan ang maong away. Ang makakitag libyatan mahadlok og kakuyapan. Kung mahagit siya, bangis siya kaayo ug wala gayoy mga has pagsukol kaniya. Kinsay makaaway kaniya ug dili maunsa, wala gayoy makahimo niini sa tibuok kalibutan. Sultihan ko ikaw bahin sa mga tiil sa libyatan, kung unsa kini kagamhanan ug kakusgan. Walay makalaksi sa iyang panit o makadulot niini. Kinsay makapabukas sa iyang baba nga nalukob sa hait nga ngipon. Ang iyang buko-buko daw mga taming nga naglaray nga giusa pagpakapot ug ingon kagahi sa bato. Ang matag usa maayong pagkatapot ug dili kalutsan bisan sa hangin. Maayo gayud kining pagkatapot ug wala gayoy makalaksi niini. Magpangidlap kung mangusmo na siya ug magsiga ang iyang mga mata sama sa adlaw nga misilang. Magdilaab ang iyang baba ug manglupad ang mga aligato. Manggawas sa iyang ilong ang asno sama sa aso sa tubig nga nagbukal diha sa pulong ug sa sagbot nga gidauban. Makasunog ang iyang gininhawa, manggula sa iyang baba ang kalayo. Lig-on kaayo ang iyang liog ug mga lisang ang tanan nga makasugat kaniya. Wala gayoy humok nga bahin sa iyang panit, ingon kini kagahi sa puthaw. Wala siya gikalisangan ug sama kini kagahi sa galingang bato. Inigbarog na niya mga lisang bisan gani ang mga Dios. Wala sila'y mahimo tungod sa kahadlok. Walay espada, sapang, pana o bangkaw nga makasamad kaniya. Alang kaniya ang putaw ingon lamang kahumok sa dagami ug ang bronze ingon lamang sa gabok sa nga kahoy. Walay pana nga makapalisang kaniya. Sama lamang sa dagami ang mga bato nga ilabay ngadto kaniya. Alang kaniya ang bunal sama lamang og dagami ug katawan lamang niya ang sapang kaniya. Ang iyang tiyan sama sa hait nga mga buak nga pinggan modulot kini sa lapukong yuta sama sa kalinis nga puthaw. Putawon niya ang dagat sama sa nagbutang nga kulon ug pabulaon niya kini sama sa lana nga anaa sa kaldero. Magilak-gilak ang iyang agi ug magbula-bula ang dagat nga iyang agian. Walay ikatandi kaniya dinhi sa kalibutan. Mananap siya nga walay kahadlok. Kaminusan niya bisan ang labing barbusong mananap. Siya'y hari sa tanang ihalas nga mananap.